Good morning. Let us continue with our discussion. Last time, dili ta kutob no sa equilibrium. Nyara ka jud tinawa akong mouse sa akong mouse na. Okay. We all know that equilibrium is a state of a system whose configuration or large-scale properties do not change over time. Meaning to say, configuration siya nga dili mo usab with respect to time. Meaning to say, ang iyang distance di mo usab with respect to time. Ano yun? Not necessarily distance but rather displacement. Then ang iyang velocity, ang iyang acceleration doesn't change. So, kanusta man ta makaingon nga system is in a state of equilibrium? Only if the net force acting on the body is equal to zero. But pasabot, it could be that your body is moving but the velocity is constant. It is considered as equilibrium. If the system is at rest, of course, it is equilibrium. Meaning to say, tanan nga forces that acted on the object equals to zero. So take, for example, we have here a wooden crate. Say, for example, we have a wooden crate in the floor with zero velocity. Now, there are forces acting on this wooden crate. Okay? Na force diha, nagapadong dito, muna ito i-force, nga gitawag na ito weight. This is due to the mass and the force of gravity. Of course, na ini counteract nga force. Kani siya nga force, gitawag na ito ni siya, sometimes tawag ni siya normal force. Opposite to the normal force. Kaya nga naman, kaya kung wala pa ni siya, wala pa ni siyang end dire nga force, ang may tabuan ni, basing on Newton's law of motion, the object will tend to accelerate downward. But nga naman siya mag-accelerate downward because there is a force that acted on it so that it will stop accelerating downward. And that is the force due to the floor. Okay? So the system is in a state of equilibrium. Say, for example, naitawo dire. Naitawo dire. Siyempre, ang tawo gatod. But pag tod niya, na-exert siya of force. Na-exert siya of force padong dito. But ang force niya is not sufficient enough so that it cannot, what you call this one, it cannot, di niya malupigan ang force nga nagpugong aron di siya mulihok. Natay nag-oppose na niya. Ang kani siya nga force, maybe this is due to the frictional force or the force of friction between the surface of the crate and the surface of the floor. Okay, so in this case here, in a state of equilibrium gihapon, we can therefore say here that W should be equals to N in terms of magnitude. And say for example, tawagon ta na siya o force F dire. We can therefore say that F, the force that the person exerted on the wooden floor is just equals to, on the wooden crate is just equals to the frictional force. Meaning to say, the system is in a state of equilibrium. Nga naman, kay kung equal na siya, therefore W, negative man kay padong manubos, kani positive kay padong taas, W minus N should be equal to 0. Kani, padong sa right, therefore this is positive. Positive F minus, kani, negative ni siya, kay padong man sa left. Minus FF should be equal to 0. Therefore, the net force, the summation of all forces acting on the wooden crate must be equal to 0. Therefore, the system is in a state of equilibrium. Now there, gitawag na ito mechanical equilibrium. And it has three kinds. We have stable, neutral, or unstable, wherein if the forces are such that the body returns to its original position when displaced, as in the case of a stationary pendulum. So kung kakinumdum mo kung saan ang pendulum, ito siyang muanana ba sa orasan. Di ba? So kung maganana siya, always gina siya mubalik sa iyang original position. Mo na gitawag na ito og stable
mechanical equilibrium. The body is if the forces of the body remains in new position with displace. Sa turon, wanan ko na. The body is in stable equilibrium if the forces are such that the body remains in its new position when displaced, as in the case of a sphere resting on a level surface. So, sa may pasabot, nakay bola, level surface, imo siyang paligiron. Ipaligin ana niya, or sa dili mo paligiron, rather imong ibutang ang bola, what will happen is that magpundo siya dito. Na kung imong puniton, ibalhin imong lain, magpundo siya dito. Mo na gitawag nato og stable mechanical equilibrium. Then lastly is that if the forces are such that the body continues moving until it reaches a different position when displaced, as in the case of a stick balanced on end, the body is in unstable equilibrium. No? Kung magkokag-stick, imong i-balance, unstable na siya. Kaya naman, higda dire, o sa imong buhaton, mo adjust ka dire, imong balansihon. So, nagsige siya glihok. Unstable mechanical equilibrium. Now, natin gitawag og static equilibrium. It is a state of the body at rest with zero acceleration. We have mostly been concerned with objects in motion until now. Sometimes, however, we are more interested in avoiding motion, or at least certain kind of motion. And this is important. Daghana naman ni Jones Cuevas. It is important part of what civil engineers have to do, but as you shall see, similar techniques is important for analyzing mechanical functionality of living organism. Okay? So, importante sa siyang static equilibrium, especially for civil engineers. Bisag dili civil engineers, no? Bisag kita ng mga engineers. Importante siya because we are concerned of the object when it is not moving. Like for example, gatukod ta og building. Of course, we are going to consider all the forces that acted on the building so that the building will not move. Mo na gitawag nato og static equilibrium. Excuse ka sa naikuan dito pel sa auto na rin sa kilid. Itabuna sa pitaka na rin kwarta dito para emission. Mura 400 to kapin. Ha? Oh, ya i-alarm og imong yawihan ko di kable, mo alarm ang auto, kana lang unlock sa alarm. Salamat pila. Okay, so we're concerned with static equilibrium. In fact, everything that we do, no? Bisan tong ikaw gatindog ka diha na kay static equilibrium. Na diha ang static equilibrium. Ngano man kay kung wala pa na siya, may tabo na mahog ka. Or kung wala pa na siya frictional force, siyempre, ang atong lawas, watay sense of balance, ang may tabuan na yun, example, patay nga tao. Imo na siyang ibutang, patindogon. Di ba? Di ko siya may tabong mutindog. It's either matumba, no? Wala. So, sa buhato na to, igtindog na to, matumba ta na, siyempre, atong i-adjust atong lawas, certain force nga mo sanding tagbalik dire, di ba? Kabantay mo, kung magtindog ka, di ba na pwede nga natog ka magtindog? Ano naman? Because you have to be conscious in order for you to stand up. Because kung natug ka, nagtindog ka, matumba juga na. Ano naman? Wa man kay sense of balance ni pahuway man imong ulo. So mo nagitawag na to unstable mechanical equilibrium. Di ba? Nagtindog ka. Emotion ka gana, mo ana ka. Mo action na po gana, dili na po ka. Mo tunog ka dito, mo ari na po ka skilled, di ba? Imo man ang balansihon. Kasabot mo? Kasabot mo sunsay kung bot ipasabot? Yes, sir. Okay. So, mo to siya. Sa pailain. Siyempre, kung nagtindog ka, there must be a frictional force between the floor and your feet. Kaya kung wala na siya, for example, gatindog ka, ang imuhang gitindogan is danglog. So what will happen? Mukalit na kagsayaw diha. Di ba? Kaya may slide man ka. There must be consciousness in order for you to stand up, in order to counteract, because you are in an example of an unstable mechanical equilibrium. Okay, let us proceed. Now, dynamic equilibrium is a state of the body moving at constant speed in a straight line. The condition of any mechanical system when the kinetic reaction is regarded as a force, so that the resultant force of the system is zero.
according to D'Alembert's principle. It is a condition in which several processes act simultaneously to maintain a system in an overall state that does not change over time. So, sa may but pasabot. Ari na sa Jamboard. Okay? Sometimes, mo ni mahitabo. Say, for example, you have a car running in a straight line. Karsada na siya, straight line na siya. Wa siya angaton, wa siya dulugon. Di po siya muliko. Straight yun siya. And it is traveling at a velocity equal to 50 kilometers per hour. Okay? That is an example of dynamic equilibrium. Iyang velocity is constant. Now, what are the forces acting on this one? Ngano makaingon man ta na nga equilibrium na siya? Of course, kay bota samtang gadagan ang car, na siya mga forces acting nga gapahunong. First na niya is that frictional force. Ikaduha na niya is probably na siya gitawag na to drag. Siyempre, daga na nimo, di ba? Kabantay ka kung mo sakay kag librando, ipagawas imong ulo sa bintana unsa mitabo, di ba? Imong naong murag birahon. Ano man? Because nay hangin. Siyempre imong gibanggaan ng hangin, ang mitabo na i-drag ka na pugnan ka sa hangin. Kaya siyempre, hangin is also a matter, and matter is anything that occupies space and has mass. Meaning to say, nay hangin rin napita. Inigdagan nimo, siyempre, ang hangin mo pugong na siya aron dili nimo ilugan niya ang space nag-occupy. No? So kung imong tanawon di ay, there are two forces that acted to slow down the velocity of the vehicle. But nganon dili man siya mo slow down because there must be a force that causes the vehicle to move. Okay? And that is the force that is caused by the thrust of the car's engine. And these two forces kani minusan ani must be equal to 0 so that you can have a velocity of constant, which is 50 kilometers per hour. Mutuo mo, dili? Mutuo mo? sir. Tuo na lang, aron dali ta sir. Sir, yes, sir. Okay. So say for example, di mo mutuo, assuming lang di ta mutuo. So atong i-prove nga tinuod ni siya. So unsay buhaton sa driver? Ang buhaton sa driver is iyang wa niya yataki ang gasolinador. Meaning to say, kaya wala man niya yataki ang gasolinador, ang mahitabo is that the velocity of the car will be gone. So the thrust of the engine will be gone. So what will happen? Kung imong buhian ang gasolinador, bisan pag wala ka mo yatak sa brake, what will happen is that your velocity will go down. 0, sir. Until such time, hindi siya mo dito 0. Huwag man ka mo yatak sa brake. Until such time that it will reach 50 or 0 kilometers per hour. Diba? Mamaya may tabo. Nga naman, unbalanced man ang forces, dili na ni siya equilibrium. Mas taas man ang magkapahunong sa auto kaysa magduot niya magkapakusog. Okay? Now, assuming karon nga wa ni mo utrohan ni, but ang imong gibuhat is imong giyatakan og maayo, imong gipakusgan. So ato ni siyang papason. Imong gipakusgan maayo ang imong vehicle. So what will happen is that your car will increase its velocity. Nga naman, dili naman balance. Mas dako naman siya ang force nga makapaduot sa imong auto kaysa forces nga nakapapugong nga aron di siya mo dagan. Okay? Nakuha niyo ang logic? Yun ana ron. Sir. So meaning to say, sometimes when God nakunhuna ta sa una pag high school, when we say equilibrium, it should be at rest, but that is not the case all the time. Natang gitawag og dynamic equilibrium. Di man gikan. Dito ni siya gikan sa Newton's second law of motion or the law of acceleration, which states that if there is a net force acting on the object, it causes the object to
accelerate. Di ba? Kung kinumdum mo sa Newton's law of motion, wala pa man ta maabot sa Newton's law of motion, but for sure, nakadiscuss naman na natay unani force, kani siya nga force is, itawag na to ni siya o net force is equals to mass times the acceleration. Meaning to say, net force siya, meaning net force man siya, that is equivalent to F minus F. F nga makapadagan minus F nga nga makapahunong. Ug na gani diferensya, mo accelerate. But of wa gani diferensya, meaning to say, kung kani siya equal, ang may tabuan na niya zero ni dire. Kung zero ni dire, so therefore zero sa acceleration. Dili may tabo nga ang mass nimo ma zero, di ba? Because mass is the quantity of matter that an object contains man. So always magina nga ang auto na ay mass. So ang ma zero na to is acceleration. And zero times mass is still equal to zero. Mo na nga atong net force is zero. Okay? Now let us proceed to center of gravity. It is a point where the weight of the object is concentrated. The center of gravity is a geometric property of any object. It is the average location of the weight of an object. We can completely describe the motion of the object, to say blah, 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 blah. Okay. Center of gravity, geometric property. Now, ikaw, ang tao, asa man itong center of gravity ka? Anybody? Asa itong center of gravity? Anybody? Core, sir. Usa daw? Cormanes? Sa core. Core. Usay core, mo kasabot. Depende. Ang sa inner. Kung tubaga na is depende. Ano man? Kung ang tao gatindog, siyempre, yung center of gravity, because we're talking about gravity, meaning to say, it is due to the forced gravity. So, asa man yung center of gravity? Kung ang tao gatindog, siyempre, nadiri, nas tunga-tunga, nadiri mo agi ang center of gravity. But of course, kung ang tao gahigda, so sa may tabo, kung ang tao gahigda, yun ana, magdepende, ano? Kung dako kag o, na dire mo center of gravity. But kung gamay kag o nya, dako kag utin, ari dire mo center of gravity. No, magdepende. Kung dako kag tiyan, no, nadis tunga mo center of gravity, depende. But usually dili ta mo consider ani niya. Ang ato i-consider is kaning gatindog. Di ba? We are built sa atong Ginoo, gi-design ang atong kaugalingon nga balance. Di ba? Kung kabantay mo, balance man ta. Natay duha ka mata. Natay ilong, which is nas tunga-tunga. Natay duha ka bangag. Natay dunggan. More or less, pariha ka dak-a. Yan nasa atong usigakilid. Natay tutoy. Natay tiyan. Nga usara ka mo atong tiyan, nga nas tunga-tunga. Atong tutoy duha, naa diri sa tagsa sila left and right, no, lain sa imong tutoy puros tuo. Natay kamot nga more or less pareha gibugaton, pareha og mass. Nakay tiil nga pareha gibugaton. Meaning to say balance kita, yeah, because center of gravity is the geometric property man, meaning geometric, when we say geometric, that is the shape of the object. Ang atong center of gravity is probably nagyos tunga-tunga. Kabantay mo o kakuha mo sa mong punto. Now, if we have here a wooden crate, ang center of gravity na to, supposedly, geometric property ha? Yeah, geometric property with respect to mass, not just shape, not just shape. Supposedly, kung na kayo wooden crate, kana sudan nagbuwad, kanang naibutang sa merkado, na dire mo center of gravity. But of course, it will matter kung sudan na siya magbuwad. Say, for example, gisudlan ni magbuwad dire napita, puno pa dire napita. Puno og bulad dire. Ya diri napita is gamay na lang og buwad dire kay nakuha na. Siyempre, the center of gravity is mo irog na siya dire, mo shift. Na siya dire. Magdepende man na siya sa timbang. No? Mo imong tanaw atong body, ari ta sa internal organs sa atong body. Natay brain, nas tunga. Natay heart. Atong heart sir naman sa wala. Di na tinuod, atong heart is nas tunga.
but it is slightly inclined padung sa atong wala. O nga nadiri ang mupitik. Makita ta sa atong crush, mupitik diri ang atong left side sa atong chest. Kung kanta tag lupang hinirang, ari na ito ibutang diri ang atong kamot because lagi ko no, nadiri ang atong heart. But actually, ang atong heart is nas tunga-tunga. But naka-slightly inclined siya, nakatakilid mo na nga nadiri ang mupitik, kay nadiri ang atong mga ugat, atong aorta, ng atong sa panang uban, mga veins ug arteries nadiri ni agi. Okay? So meaning to say, nas tunga. Atong stomach, nas tunga-tunga. Atong atay, napo diri dapita, tunga-tunga pod. Atong baga, duha ka buok, nadiri, tagsa. Okay? So we are balanced. Now, kanong importante maning center of gravity? When we talk about vector, importante ang center of gravity because that is where we analyze the object. Kana siya nga point where the center of gravity is located, it is where most of the forces are concentrated. I will give you an example. Sayop ko. Sorry, sayop ko na wrong tab. Okay, darade. I will give you an example. Kung nakinomdom mo sa una sa katong gitawag na dag sa to Princess of the Orient man siguro to sa Sulpicio Lines. Di ba barko man to siya nalunod. No? Kato siya nga barko nalunod to siya kay nimbiyahe siya murag something between gikan Manila kadong sa Cebu or something nana. Ya nalunod siya. Then it was investigated and it was later found out nga before siya nalunod na something nga nibuto. Ni piti ba? Or something yun nana. Okay. I will make it as simple as possible although the investigation is much more complicated. Atong himuong mas simple aron makasabot mo. Okay, kani siya mo ni ang hull sa barko. Lugar back view or front view sa barko yung ana. Okay. Kana siyang barko class mura na siya yung ana. But ang ihang tubig na sa dagat is nana diri dapita. Na diri dapita. Okay. So sa may tabuan na sa barko. Kanang barko, siyempre, ang mga kargamento na niya, di na siya parehas ni Brandong ang mga karga ato ibutang sa babaw. No, because that is hazard. Mato na ibutang sa babaw, inigliko-liko na peligro na matumba ang truck. Mo na gitawag na top heavy. So kinahanglan, the center of gravity must be located near the bottom so that di gyud matumba. Okay, so unsa itong buhaton? Unsa gihitabo ato niya? Kato siyang barko hagigag Manila niya, probably mo aritong Cebu din na siya laing atuan. Ang gibuhat ato niya is that naay mga kargamento. Okay? So naay mga karga, naay mga crates. So for example, gingunani ni siya. Okay. Naman ay balasing ang barko. Naay mga crate diri gipang karga, no? Crate. Kailan mo crate, no? Kanang mga container van ba? Dili crate na container van. Gipang karga. I don't know kung unsa pagkahitabo ato nga gingunani nila kurma. Giunanin lang kurma ang pagkarga, probably napailaing port nga tuan. Ya, sa lain nga port nga tuan, adto na sa dikarga ay kaduha. Okay, kanang barko class, akong papa is seaman man. Ya, natudlo siya stability and trim. Nay usa ka official ana sa barko nga mao nay mag compute ana. Ya, supposedly gyud ang barko basta dili lang mabuak ang barko, di gyud na siya malunod bisan pag unsa ka kusog ang bagyo. Di lang na siya mabangga, di lang mapawong ang makina, di lang na siya mabali ang iyang hull, di na siya malunod. Meaning to say, link-on na siya. Stable. Stable ba? Kung takilid na siya, takilid na mo, bawi na siya. Nga naman, iyon anilig na siya, bugat dire. Siyempre, asa ma center of gravity, ana. Kung naadiha ang gibugaton, siyempre, ang center of gravity, nadire. Di ba? Nadire ang center of gravity. So, meaning to say, ang imong barko, gatakilid. Gatakilid imong barko, kaya naman dire ang bugat. So, sa gibuhatan na nila. To counteract that one, ilang gisudlan og balas dire. Palastik. Oh, balasting. Gisudlan dire og imyot palihog. Isudlan nila og tubig dire sa balas. Naman ay balasing ang barko. No. Pag butang ang nagbalas dire, siyempre, the center of gravity shifted. Nana dire ang center of gravity. Okay, naayo na.
Stable ang barko niya, nadiri ang singin ani, nadiri ang tubig. So na good below the water ang iyahang center of gravity. Now kay below the water man wa gyud problema ang barko bisan pag unsa kadako ang bawod. Basta di lang mabuslot, di lang mabali, di gyud ni malunod. Now karon ni biyahe ang barko, pag biyahe sa barko, linaw pa kay pagbiyahe. Sus kay gisugat man din nila ang bagyo. Porting kusuga sa bagyo. So sinitabo. Sige bawod-bawod, sige takid-takilid ang barko, sige takid-takilid until such time nga kaniday wala tarunga og lashing. Lashing is hikot, di ba? Hikot man eh. Ang uban ana nga makarga hikot, ang uban ana dili ra hikot but dapat stable gyud siya nga bisag unsa pa ka bawod, di gyud maunsa. Karon nahitabo kay nga tumba man eh. Tagak man siya diri. Kalit kayo. Kalit. So kalit kayo, hingkalit og shear ang center of gravity paingon dire. Pag takilid sa barko dire, wala na kabawi, nalunod ang barko. In fact, mo puto nitabo sa Princess of the Stars, di ba? Kabantay mo ni kulob ang barko. Okay? Diha po ko'y estudyante na mo sauna sa UCLM. Nagtudlo mo ko sa UCLM for briefly for 2 years. Mo sa to. Nagda sila og bauxite. Kanang bauxite class, mura na siya iron ore ba? Iron ore na siya, unstable kaya na siya dadon. Ano unstable man? Mura na siya og ore. Mura na siya mga ore, mura siya murag balas ba? Murag mga lapok. Ang may tabuan na inig bawod-bawod, na chance ana nga muhimo na siyang viscous or syempre kung bawod-bawod viscous siya, kay lapok man siya, minito siya, mag-ana raw ta siya. Karon pag bawod-bawod, ang may tabo na itakilid sa barko, mga ng barko og porma, siyempre, lapok man siya, mga og porma. So sa may tabo, mga og porma. The center of gravity, mubalihin, paingon dire. Di na kabawi. Nalunod yun ilang barko, diha na dapita sa South China Sea, padung to sila sa China, gikan sila somewhere in Malaysia. Ya, kuan pa taw kay Loy to siya kay kanang kuan man to siya Norwegian scholar kanang sige ani apprentice o kaluoy yun pagkadimalas naman lang yun niya sa tanan nga crew sa barko siya gyud namatay. No, estudyante na mo ordo ato siya nako directly under to siya sa akong papa. Dapat kaila ko tong bataa. Alunod tungod ana. There is a shift in center of gravity. More sa na dire sa atong pagkatao, no? Pagkatao. More na siya nga ang center of gravity importante that we know and we know where it is located so that we can we will determine asa dapita ang force nag-act sa imong object. Asa dapita ang force. Okay? I hope nakasabot. Kasabot tanan? Kinsay wa kasabot? Sabot ra, sir. Okay. Sabot ra, sir. Thank you. Now, moment arm. It is the perpendicular distance from the axis of rotation to the line of action of the force. The moment of inertia, also called mass moment of inertia or the angular mass, is a measure of an object's resistance to changes in its rotation. Okay? So kani siya lain na sa niya. Moment arm. Okay, so unsa na to ni pagkahibaw? Moment arm mahitabo ni siya kung non-concurrent forces acted on an object. Say for example, nakay yun ana. Say for example, lungon. Say for example lungon. Nakay force nag-act diha. Nasa kay force nag-act dire. So unsa may mahitabo? Ayaw lang. Di lang diha no. Undo. Nakay force ga-act dire. So what will happen? Because the center of gravity of the ilan ang lungon no, lain ang minaw ng lungon. Say for example a box. Ang center of gravity sa box na dire, and these forces are parallel to each other and doesn't meet in a common point. Therefore, they are not concurrent forces. They are what we call as non-concurrent forces. It causes the box to
to rotate. Di ba? Rotate man siya. Nga naman, because they do not act on a single point. Kung mas sila mag-act on a single point, na mas sila skilled, magana lang, tuyo. Nya unsa man siyang gitawag na tong moment arm. So kanang moment arm class, say for example, kanina lang kay mo ni pinaka simple nga example. Gitawag na to ni siya og lever. Gitawag na dire, na ako dire. Na dire akong anak nagsakay sa siso. Kay nanuroy Miss Park, akong anak is gamay pa. Niwang. Ako tambok. Ug mosakay ko dire, ug ari ko mosakay, ang mitabo ana is magsigir na nag-babaw akong anak, di gyud na siya munaog unless akong panaugon. So aron malingaw ming duha, ari ko dire mo lingkod. Okay? So what will happen? Balance na mi. Nga naman, nakoy force dire which is my weight, na force ko dire akong anak which is his weight, na counteract siya kay dako iyahang distance dire. Mo na gitawag og moment arm. Dako iyang moment arm, ako is gamay. Force times distance. And our product should be equal so that malingaw mi sa siso. Okay? Mo na gitawag na to og lever. Simple machine. This is the explanation of a lever. No, simple machine. Kung sa may definition sa simple machine from your high school. Simple machines are machines that makes that makes work easier. Example, aning lever. Kanang claw hammer, martilyo. Di ba? Martilyo. Unsa may gamit sa martilyo nga pangdukdok mo na? Dili inigibot nimo lansang. Why is it nga kung mogamit kag martilyo, dali man maibot ang lansang? Whereas kung di ka mo gamit og martilyo, imong gamiton imong kamot, mabta na lang kag sunod tuig, di pa maigot ng lansang. Ngano man? Nakasuway mo og kanang ibot og lansang gamit og martilyo? Kasuway mo? Yes, sir. Ngano man kaha? Nga dali man siya ibton. Whereas kung kamuton nimo, dugay man. It's because it is a simple machine. Na lever. Ang fulcrum anang martilyo, say for example, mo ni martilyo, no, sa na pag-drawing ang martilyo, nailansang dire, no? Na dire iyahang claw, di ko kamaw mo drawing, no? Ibto na siya nimo, usa may hitabo. Kani siya mo ni mong fulcrum, mo ni ang force nga imuhang epekto, ang imuhang force is na dire. Gamay ra imong force nagiginahanglan, but dako siya, mura siya na magnify. Di dako. It makes work easier. Another example. Kanang sa, di ba, kung nakasuway na mo sakay og bus, nakasuway na mo sakay og bus niya naplatan. So sa buhaton na nila, di ba? Ang mga driver ana mo niligid naman ay mga nut dire silang ligid no, ibutan ta lang upat ra ka buok. Kung ordinaryo pa na siya nga di pa na siya bus, ato ra gamitan na siya tire wrench, tangtang na siya. But sila mugamit sila tire wrench, diri ra kutob, di gyud sila katangtang. So sa ilang buhaton, ilang tauran sila Payag to. like i-mute like be. Okay, saba kayong manok. Ning apil ang manok og oral participation. Okay? So sa buhaton. Kung sa gibuhat nila is that ilang dungagan, ilang sumpayan og tubo, di ba? Na pag sumpay nila og tubo, ila din nang giduot dire, naabli na dayon natuyok na nimong nut. So why is that? Nga naman unsa may nasa tubo? Ang tubo ba mura ba siya si Superman nga nakadugang sa imong strength? Wala. But iyang gipa gamay ang iyang force because gi-compensate niya ang distance. Okay? Kung gamay pa lang tato, screw pa lang tato, pwede to siya anaon nimo sa tire wrench. But gahi man kayo, kinahanglan dako kay nga force. So iyang gibuhat is iyang gipataas. Iyang gidungagan ang moment arm so that gamay na lang nga force but taas og distance nga gi-travel. Di ba? Mo ana ka.
moment arm. It causes a twisting effort. Maka-cause siya og rotation. Maka-create siya og gitawag na to og torque. Torque is a twisting effort applied to an object that tends to make the object turn. Tabaan ni like ka eh. Oh, na oral participation mo yung manok. Please mute be. Ayun sa ha, gato sa i-mute ni siya kay makuan man ta, ma-disturbo ta. Ano nga na? Sige, panayon ta. Okay, so twisting effort. So that is why, mone, force times R, wherein R is the distance. Dako kag torque nga mahimo kung mas dako ka og distance. Meaning to say, kung patuyo ko ni mo ang screw but kinahanglan kag dako kay nga force, unsay imong buhaton? Imong pagamyan ang force but patas-an nimo ang distance. It's the same ra og torque. Okay? Now let us proceed to friction. Friction is a force. Sabot ano yung force diri, frictional force ha? It's a force that opposes the motion of an object when the object is in contact with another object or surface. It results from two surfaces rubbing against each other or moving relative to one another. Moving relative, meaning to say, relative, when we say relative, with respect to the other surface. So, dili na may tabong nga kani gapilit, wag ni friction kung magdungan sila. They must be moving relative to each other. So, either gaginana, muna. No? Nya unsa may mga factors that affects friction. Una nga different classes of friction, no? Nagitawag na to dry friction, lubricated friction or fluid friction, the skin friction, internal friction. Okay? Now, kani siya class atong buhatan. Kana kuno siya no matter how smooth is the surface, kung imo kuno siyang tan-awon in a microscopic scale, na kuno siya mga ingunani. Ingunana kuno nagturma. Mo na imong surface. Siya kung sa pa na siya kasinaw. No, sa kasinaw pa na kayo siya. So sa may metabo. So once nga mag-agi na sila, they move relative to each other, what will happen is that kaning iyahang mga bangag dire, it forms like a mountains and valleys. Ang metabo is mag-abot sila, mag-abot, mao na nga it will cause friction. It will renders the movement of the two surfaces. Okay? So, unsa may manifestation nga naay friction? Siyempre, some of the energy is being converted or is lost as heat. Mo na nga, mag-alana ka sa kamot, madugayan ni mo si inana sa kamot, manginit. Because the energy that you do, supposedly yung tako, wa pa na siya maginawa, pa na sila magsangko, kusog ta kayo na yung pag-anana. But because nagsangko man sila, it renders the motion, some of the energy is being converted into heat. Mo na manginit yung kamot. So dry friction, kung dry, then lubricated friction or fluid friction. So may tabuan na kung atong butangan, say for example, everything na friction, no? And sometimes, mingon tayo friction is not good. Why? But generally, friction is good, no? Kaya kung wala pa tayo friction class, ako, nagunit ko ani, di ni mahitabo nga magunitan ako. Because the tendency ani niya, aning white ink pen, ang tendency niya, ang ihang forces ani is padong dito. But yun sa nakapagpugong, ipugngan ako force nga horizontal. But ang ihang force diri is pa-vertical. Kung imong tanaw na akong horizontal force kani, wala gyud ni siya effect sa imong vertical force. Ito ipakita ha. Okay. Nakay usa ka object diha mo ni ang white ibutan ta lang marker. Akong gigunitan siya og force padong didto. Force padong dire.
Siyempre kani siya namin siya weight padong dito. Now, kani siyang duha ka force diri nga gunit, wa gyud ni siya effect ani. Di ba? Nga naman vertical wala. Kung vertical na siya, imong kwaon say for example force A ni siya A. Imong kwaon ang AY ana zero gyud na siya. Kung samtong AY is equals to A, di ba? Mo itong formula? A sine of theta. Now, nana siya AY? Wala. Nga naman, sine of theta. Pila man ng theta? Pila man ang angle ani? Di ba? Ang angle ani is from the x-axis. Since this is the x-axis, this is 0. So kay 0 man, sine of 0 times A should be 0. Meaning to say, wala gini siya component nga gapasaka or gapaubos. But nakapugong siya. Ano man? Because tungod sa iyang pagpugong ani, because tungod sa iyang normal force naka-generate ni siya og gitawag na to frictional force diha, frictional force po dire. Ya kani siyang duha ka frictional force mao ni equivalent ani so that ang imuhang marker dili mahog. Now imagine kung wapay friction. Do you think makagunit ka na? Of course dili. Kay bisag unsaon pa na nimo duot diha tabo ani mahog gyud na siya. Dili ka kapunit bisag unsa, dili ka pwede kapunit og bato, di ka pwede kagunit sa ballpen, di ka kabaw musuwat. In fact, dili ka kalakaw, dili ka katindog. Ngano man? Inigtindog pa lang nimo daan, ma-slide na ka. So meaning to say, what I'm trying to say is that generally friction is beneficial. Friction is good, but it has become burdensome in the field of engineering. Why? Because in the field of engineering, we are trying to make the most efficient machine. So may labot sa friction, sir, paghimo og efficient machine. Okay. Yun ani oras to pag-explain. According to the law of conservation of energy, energy cannot be created nor destroyed. It can only be transformed from one form to another. Now, kung maghimo ka, say for example, nakay makina, say for example, nakay auto. In order to make your auto very fuel efficient, supposedly, aron mahimo siyang 100% efficient, all of your fuels must be converted into velocity or into, say for example, work. But that is not the case. Some of it is lost. In fact, majority of it is lost. That is why, kung nakay auto, inipandar nimo, init kayang makina. Nganong init mga makina? Of course, there are some moving parts. Now, kung naay mga moving parts, siyempre, mga rotor, naay mga friction diha. So, naay mga friction diha mo na mo init yung makina. Most of the energy coming from your fuel is not being converted into work done by your vehicle, but rather converted into heat. Now, kaya na-convert man siya into heat, dili efficient. Nga naman, asa man ito paingon ang heat? Ato naman ito siyang ipagawas. Di man kita gusto mo mainit itong auto. Di man kita gusto mo overheat. Di ba? Same na siya sa imuhang pagdukdok og lansang. Di ba? Nag-exert kang force aron idukdok ni mong lansang. But unsay nahitabo? Sige kang gadukdok og lansang niya, gahi kayo ang mahitabo. Not all of your work done is being converted into work sa imong lansang. In fact, nigdukdok ni mo sa lansang, gamay ra kayang irog ana niya. Kinahanglan ba ka magbalik-balik og dukdok? Ngano man? Because some of the energy exerted by the hammer is being converted into heat. Na may friction. Mo na nga mong init, nigdukdok ni mo lansang. So what I'm trying to say is that to make the machine more efficient, kung sa gibuhat na to atong gibutangan og lubricated friction or fluid friction. Mo na nga atong mga makina, butangan gyud nato nag engine oil, atong motor, atong kadena, ato ginang butangan og grasa. So sa may mitabo inibutang nato grasa na ni grasa diri. So instead nga ang kaning duha ka surfaces mo ay magsugat, maglutaw na lang siya. Minus na ang friction. Maghapon. Dili gyud mitabo mawa. Kaya the time nga mawala ang friction, that is the time that we can create perpetual machine. Unsa man ang perpetual machine? Kadungog mo na.
Wala, sir. Kaya mo kadungog. Karang perpetual machine class mo kuno na ang makina sa una pa ng panahon no, panahon pa ni Galileo Galilei ganahan ng mga tao maghimo og makina nga perpetual meaning to say inigtindak nimo kausar ka mo tindak di na mo hunong ang bisikleta di na mo hunong maabot na bisag asa kay ang iyahang pag-move yun ana imagine na gadagan nimong auto nga gibutangan og palabad nimo sa ibabaw ang palabad nimo samtang gadagan ang auto maka-create siya og kurente nga mao ra siya gigamit sa pagpadagan sa auto inana ba dili na siya mitabo nga naman because there are some energy that is being lost as heat and we all know that energy cannot be created nor destroyed. Okay? So mo to mga gitawag og perpetual, di ba? Mother of perpetual health. Inahan sa kanunay panabang. Perpetual machine kanunay gadagan nga dili na kinahanglan og gasolina. Okay, anyway, you can search that. There are some interesting YouTube videos about perpetual machines but dili ko mutuo. Okay? So yun ani, no? Nagamay na lang ang friction kay instead nga ang duha ka surfaces mo mag-abot na siya liquid. More sa na dire, mag-anak ka dire, muinit bayo imong kamot. Batistingin ninyo butangi o say for example lotion yung kamot. Ayun na, di ba lami kay kamati. O di ba butangan yung sabon. Nga naman, kay instead nga imuhang mga palad mo ay magsugat, ang nitabo is that ang fluid na, ang sabon mo na nay nagunanan. Dahil Okay? Yung anak na siya. No, we are already college now. We can talk about ourselves. No. Ako class nakasuway kung kamo makasuway mo magpa-medical na ay portion sa medical nga tanawon ang inyong lubot. Tanawon og naba mo'y almoranas, tanawon og naba mo'y bitok. So unsay buhaton na niya. Patuwaron mo na niya nga isulod ang kamot sa mo check up sa inyong lubot. Now, although part na siya niya, kanang nagsuod sa na, mga anad na magana sila. Siyempre, magsuod na sila gloves. Yang kanang gloves is latex glove man na, meaning to say, rubberized. Igsuod na sa imong lubot, o dili na butangan, o lubricant, ang may tabo na, purti yun ang sakita. Okay? So, sa buhaton. Nga naman, kaya imong lubot is program raman na siya nga muhatag og lubricant, basta ikaw kalibangon. Pero di ka kalibangon, di yun na muhatag og lubricant. So, sa buhaton, kaya kapacheck up man ka, butangan nila og lubricant lagi tawag nila petroleum jelly usa nila isulod sa imong lubot ilang kamot no anyway later on igmantrabaho mo makasuway mo ana siguro but not all work ingon ana na ubang mga work na dili na kasagaran sa mga HM kanang trabaho og mga food industry mo na ilang check up nga buhaton kay tanawon og di ba sila bitukon lain sa kayo ka service ng pagkaon mga bitukon no so daghan no na mga lubricants. Okay. Imong mata, na may lubricant yung mata. That is why kung mapuling ka, automatically mupagawas og luha. So that ang katong imong puling dili masangko sa imong mata. Kung masangko sa mata sakit man kay mo cause man to sa friction. So iyang butangan og fluid aron mulutaw, gawas himong buta ang imong nakapuling. Unay abog. Okay? So yun anak no. Then natin gitawag og skin friction is a component of drag the force resisting the motion of solid body through a fluid. Okay? So kung kabantay mo mga race car, di ba? Usually ang race car kanang gitawag sa Formula 1, di ba? Gagmay jud ng ilahang auto. Murag yung ana nagporma no, yan na dire ang ligid. Kabantay mo kung kita mo ana sa salida yan Yes, sir. nasle murag Yes, sir. okay yan na ginapurma ang race car nga naman kinahanglan siya gitawag og skin friction niya kanang ilahang mga kuan na dili na ordinaryo nga putaw mga fiber nga kanang mo slide ang hangin so that inig abot sa hangin no mo slide na dire usa pay laing mga kusog say for example airplano
Lain sa kay mga plano no nga murag nawong og series, gina na mga plano. Do you think mulupad ka na? Yung anak lapad kay dire, yan na ring driver sa ang pilot. Bati kayo mga plano yung anak niya. What do you think would happen? Of course, siguro mulupad siya, but it will require a lot of energy. Nga naman, siyempre, daghan kayo, friction, dire sa iyang nawong palang daan, no? Maputol na siya. Yan ang pugnan. So sa buhaton, sa plano, aron mo nindot ang plano, fuel efficient, yun na ang kurma. Mo slide ng hangin. So that is what skin friction is. Then internal friction is the force resisting motion between elements making up solid material while it undergoes deformation. Okay. Motong giingon diri sa ganiha. Magdukdok ang lansang mo init. Bisag dili lang lansang no, magdukdok ang puthouse, for example, tingga imong dukdokon. Usa may tabo, munginit gyud na siya. Nga naman, nagitawag og internal friction. Friction is not a fundamental force. We must remember that it's not a force. It is derived from electromagnetic force between charged particles including electrons, protons, atoms, kamo na basa. But not gitawag og frictional force. Now this is now the formula. This is the more interesting part. Okay? If you have here an object and it tends to move, gibira siya na force dire. What will happen is that ang object nimo na siya gitawag og weight, which is mass times the acceleration due to gravity. And of course, this weight is being counter siya og other force which is gitawag nato og kani. Fr is equals to negative mass times the acceleration due to gravity. Ya, na gitawag og frictional force, no? Bisan pagdaghan na siya class, na siya frictional force. Okay. Magdepende ang frictional force kaniha, magdepende ang frictional force kung unsa ka kusog ang imuhang force nga nagbind sa two surfaces together. Okay, buhatan ninyo. Kamot ninyo, duha ka kamot, i-touch. So sa kusa, slightly. Yan ana. Ikanana ninyo na, siguro mo init siya, but dugay. Dugay siya mo init. Now, testingin nyo, iduot ng mayo. Ananaag mayo, di ba? Dali na kayo mo init. Nga naman, the frictional force is dependent on how the two surfaces are binded. Okay? Huwag mong tanawon ang iyang formula. Frictional force is equals to the coefficient of frictions times the normal force. And what is this normal force? It is the force that binds the two surfaces together. Unsa ka kusog ang iyang pagkapilit. Siyempre, kung mas kusog kay friction. Pero hinay ra nimo na friction but hinay, gamay rasan. Okay? Mo ni ang formula sa friction. Rolling friction hinders the motion of an object rolling along the surface. Okay. Muto mo ni de. Tuon na lang ta sir, ano madali. Sa tinuod ni siya. Kung na kay flat surfaces diyan, paligid kag bola, there will come a time that the ball will stop rolling. Ano man? Because there is itawag og what we call as rolling friction. Kaya wala pa rolling friction, paligid ni sa bola, maabot sa Amerika, di ko na mahunong. Assuming a flat surface. But because of rolling friction, muhinay na siya. Another manifestation na tinuod ng rolling friction is kung nakasakay na mo again, sample sa ko librando, no? Sakay ka sa librando, naglingkod ka sa daplin sa daplin sa librando, no? Lami kayo pagpagusgawas imong nawong kay every time nga mo break ang librando, murag na mo pisik-pisik sa imong nawong ba. Murag lami kayo, lami aoy murag bugnaw kayo. Pag abot ni sinyo ha, 14 ning lapoka sa imong nawong. Diin dito gikan, wa man ta mag-uwan, nganong nilapok man. It's because ang librando, samtang gadaggan na siya, inig-break ka na niya, iya nang bumbahan og tubig ang iyang ligid. Di ba? Kabantay mo, muaso na yung ligid. Muaso na yun. Nga naman, because sige na siya dagan, na siya gitawag og rolling friction. Now, kaya naaman siya rolling friction, ang may tabo na niya, magkainit. Pag magkainit, ang may tabo, kung sa may tendency sa hangin, kung mainitan, it will expand. Inig-expand, there is a tendency nga mo-explode ang ligid or mabiriya, maplat. So sa buhaton, aron di na mahitabo, ilang bisbisan og tubig ang ligid. Di ba kabantay mo nga muaso? Kung sa may nakapainit ana nga wala may makina di napita sa ligid. It's because of the
rolling friction. Static friction prevents an object from moving against a surface. Now, can static friction, because it is a special kind of friction. Static ha? Assuming a static. Say for example again, na kay wooden crate dire. Yung anay mo wooden crate sitting on a plain floor. Now, gitistingan nimo ang wooden crate nimo og bira padong dire. Say for example, gibira nimo og 10 Newton. But wala siya mo move. Therefore, usa may nitabo. Napo siya gabira dire, which is gitawag na to og frictional force, which is equivalent to 10 Newton. Nga naman. They must be balanced in order to be in equilibrium. And of course, this is in a static equilibrium. Assuming ni siya na velocity is equals to 0. Now, the same crate, akong gipadak-an ang force dire. Akong gihimo nga 15 Newton. Wa gyud siya mo irog. Kay wa siya mo irog, siyempre, nakita sa nako nga ang frictional force dire ni-increase sad nahimo sa 15 Newton. So what I'm trying to say is that static frictional force is dependent kung unsa ang force nga gabira niya. Usab-usab ang force dire, usab-usab sa static friction, magdepende. Kanus ara man siya mo irog. Irog ra ni siya once ma-overcome nimo ang static friction. Say for example dire, imong gibutangan nimo og force nga kusog kayo. Say for example 25 Newton. Nya karon, iyang gipugnan ang iyang mapugong ra gyud is kutob ra gyud siya 20 Newton ra gyud. Kay mao ra man ang static force. So what will happen? Velocity there will be acceleration. There will be acceleration, and this force overcame the static frictional force of the wooden crate. Pag na-overcame na niya, wala na. Ma-zero na siya. Kaya move naman. Dili na siya static friction, but rather, nahimo siyang dynamic frictional force. Okay? Are there any questions? No, sir. Wala ra, sir. Kasabot mo, wa. Sabot, sir. Okay. So, in-solve na itong mga problems ano niya, mo na itong buhaton ha. Nakita yung nani, summation of forces X should be equal to 0, or summation of forces Y should be equal to 0. Now, if it becomes a moment, summation of moment must be equal to 0. Actually, kani, kung nakita mo sa akong board, di lang maklaro, no? Atong suwayan, stop sharing. Pin first. Okay. Kung kita nyo sa akong board, muna yung exam sa mechanics niya. Sa akong mechanics ng exam, removal ng exam nila. Daghan mga nanghagbong sa mechanics. Kanang mechanics o physics doon, more or less related na sila. So kung ibuhat is, gahatag kong exam na gikan sa physics. Akong gihatag nila, ang happy to say, daghan na naka-check. Mula sa 8 mo siguro to. Pagbuhok ang ni-take exam. Murang nakakuha primero ang upat. Then pag mag-take 2 na po, nakakuha na sila tanan. I don't know kung ilaha ba itong answer o nangupya. Mao ni siya. Nya unsa may nahitabo diri? Mura man siya og lever. Naihikot diri, nahitaw gatindog. Na kay summation of forces, nato kay gitawag og summation of moment must be equal to 0. Diri gyud magsugod. Diri magsugod ang tanan nimong mga equations. No? Because we assume nga di ta gusto palihukon eh. So meaning to say, di man ta gusto palihukon, this must be in state of equilibrium. So muna mo gamit ta og equilibrium condition. Summation of forces along x must be equal to 0. Summation of forces along y must be equal to 0, and summation of moment must be equal to 0. Mao ni.
Okay, last na ni siya nga slides. We will have exam na ta next meeting. Hello, wala lagi tingog. Unsa dong Pino? Unsa kuan mo Pino? Di madungog mo dito. Basic 1 base IB swerte. Mo man yung president no. Okay na Yes, sir. okay na dai mag-exam ta next meeting. Yes, sir. About Rana, sir. Oh, problem solving of course. Dili kuan. Problem solved. Kung may problem no, sige before the exam we will discuss 1 to 2 problems. Anyway, 3 hours na to klase. Now, namo ni nga libro, College Physics 1, namo ni nga libro, nami daghan sa library god niya. Unfortunately, di man mo kadto. Mas mayon tao, makakita mo kay na mga sample problems diri. Nya lindot siya nga libro, although daghang mga sayop, pag ganahan ko ni nga libro kay modular. Modular ang approach. No? Direct to the point, pag-explain. Di ka maglisod. Anyway, mo man siya nga libro nga akong ipang picturean, akong i-upload sa atong Google Classroom. Okay, so probably next meeting, that will be Tuesday, mag-practice tag exam o kanang problem solving gamay. So please bring your calculator. So samtang the practice tag solve, kamusad, ga-solve sa mga inyuha diha. So that, ang may tabo, ining exam, dili mangupya. Okay. Wala tayong problema, by the way. Wala tayong problema sa atong midterm exam. Wala raman, sir. Okay, so very good. So naka-upload ra mo tanan. Okay, so let us open your camera be. Kay atong picturean. Open your camera niya, ipakita inyong turtle smile. Smile sa bao. Ang uban, way camera. Ako na lang i-print screen, kaya bati magkuha ang cellphone. Ang uban, walay camera. Sige. 1, 2, 3, smile. Okay. Okay, class, pwede na i-open yung camera. Thank you for coming. Thank you for listening, class. I hope namoy nakatunan. I hope kung namoy mga pangutana next meeting inyong brought up. Ako na siyang i-upload sa YouTube ang atong discussion or ang video baron akong i-upload sa atong Google Classroom so that you can rewatch it if naamoy nalibgan. Okay? Google Classroom lang, sir. Yes, sir. Yes, sir. Okay. So thank you. Thank you for listening. Good morning. Bye-bye. Thank you, sir. Bye, sir.